Hi ka mga hello guys! It's me again, Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So ang location sa atong vlog today ni ami karon sa MC Tropical Paradise Resort. Ang location ni ini mao ang diya sa Barangay Agbanga, Matalom, Leyte. So kamong taga Matalom, pwede mo nga mo visit mo diri sa MC Tropical Paradise Resort. Kay mo dawat na sila og booking for any kind of occasion. Pareha ng kasal, birthday, or anniversary, or unsa pang mga kaganapan sa iyong kinabuhi nga pwede mo mag-party diri o mao ni guys, arang nindota kaayo ang atong lugar kay ang MC Tropical Paradise Resort naka-facing ni ngadto sa Canigaw Island. Ang mga palibot na idaghantang mga mangrove tree na nga sa dagat kung gusto ninyo og mag-relaxing og mag-chilling diri ang dapita. Sama karon nga naay mag-birthday karon nga usa sa among igsuon ug usa sadmi nga bisita. Bali sa amo ning kanang kapamilya nga naay nag-birthday. So mao ni guys ang function hall nga way kakulian kung muuwan kay na ang atong really ang atong function hall pareha karong nindot ang weather, nindot nakapalibot ni og mga kahoy, mangrove tree o mga coconut tree nga maoy nakapanindot sa atong ambience nga relaxing kaayo bisag alas 11 na nga oras. Nice gihapon ang atong kanang weather, dili init. Komportable ta nga ri guys kung kita adunay mga kalinlaing mga okasyon kay ang MC Tropical Paradise Resort mudawat na sa kalinlaing mga okasyon. Pwede mo rent diri guys. So ang ownership ing ani nga nakabase sa Amerika si Mr. and Mrs. Maricel Simon, managed by sa iyang igsuon nga si Lourdes Hirona. So kung gusto niyong magpa-booking guys sa MC Tropical Paradise Resort, ako lang ibutang diri ang iyang contact number sa akong video. So mao ni guys nga mao na guys ang available sa MC Tropical Paradise Resort na atay usa na siya ka package guys nga unlimited video karaoke. Mao na ika-offer sa karon guys sa MC Tropical Paradise Resort ang unlimited video okay. Unya pwede mo guys nga exclusive na ninyo sa usa ka adlaw ninyong okasyon. Naay mga okasyon guys at the same time kung gusto mo maligo sa dagat, pwede sad mo maligo og dagat. So ako mong i-tour guys kung unsa ang available nga makapa sayon sa inyong lihok-lihok kung doon na mo'y mga okasyon diri nga i-held. So mauni guys, karon na atay kanang cottage nakapising ngadto sa dagat. O mauni guys, cottage nga nakapising dito sa dagat. So mauni guys ang seawall. Mauni guys ang seawall. Unya mga mangrove. Una siya. Una atay kitchen. Kanang wash area. Mao ni guys. Kung gusto mo nga magsugba guys, di apud tay sugbaanan. Unya pagkahuman guys, na tay function hall, mao ni guys ang function hall. Og libre ang 50 ka buok chair, 20 ka buok tables, libre na. Kung inyong kung kamo magrenta sa usa ka adlaw, libre na siya. Naatay room with air condition nya, naatay video okay house nga area. Kung gusto ninyo guys nga kung gusto ninyo ra nga di amo diri nga area nga magkatangkanta, dili ta mauwanan guys kung magkatangkanta ta diri kung gusto ninyo guys nga di atay video okay nga kanang cottage, kung di nga ri nga area magkatangkanta, okay nga ri magkatangkanta nga ako ang radyod ni kanang exclusive ra ni sa magkatakanta o katong dili ganahan magkanta-kanta to asad tangan to mag-relaxing tangan to dili magkatangata. Kung dili ganahan magkanta-kanta to asad nga to atay cottage nga dili ganahan mukanta. So danang akong igagawing abot na. Abot na. Kadto di ay nga video okeyhan guys na apod na si Jay CR
Katong video okihan. Balik ko. Kung sige ta diri ang katakanta, kung sige tang kumanta diri ag gikaihay na ta guys. Di asad tay kaugalingong CR diri. O mauni ikahatag sa MC Tropical Paradise o naatay CR, naatay bat area. O mao na siya. Gusto mo maligo diri sa dagat, di abot tay area diri ang kaliguanan sa dagat diri. Kay mao na diha guys. Pwede mo diha maligo kung naay party, maligo sa dagat. Ang dili gustong maligo dagat, kandingon. Mao na guys. Mao ni ang akong my little one apo. Mao na. So, nasad putan nga toy area nga kung gikan sa kaligo sa dagat to apoy CR nga to to ay hinggawas. O na ay napon yan hay wash area, bathroom, comfort room, pwede nga to. Mao na guys ang ika-offer sa MC Tropical Paradise Resort. Gisoft opening na ni karon, nagsugod April 10. Mao na guys. Parang nindota naka-fishing ang MC Tropical Paradise Resort, naka-fishing ngadto sa Canigao Island. Mao ni guys ang MC Tropical Paradise Resort. Dara si Manoy Budoy, she's ready to sing. Manoy Budoy, unsa may mga kanta ha, mga Bisaya, mga kanta.